Mga batang dagko, mga batang gagmay, kung subuhon mo sinyong tatay nanay. Tabangi sila sa mga buhat sa panimalay. Sa di pa matulog magampo ka, sa adlaw Domingo sa mo simba. Mo amin gayud sa tatay nanay, mo amin sa lolo ug lola. Kon mo eskwela, sunda ang itudlo sa maestra. Ikaw magtuon sa mga leksyon, aron mo dako kang may kaugmaon. Mag-study ka, ang imong mga assignment buhata. Likayin ninyo ang pagbarkada, importante ang pag-eskwela. Tinanggagayod sa ginikanan ang mga bata nga buotan. Matinahuron Dios non kuhihan ang batang buotan. Ayaw ninyog sunda ang batang maldito ug mali.